gikan sa 0917-794-4570. Unsay ikaingon nimo pastor anang nangawala nga teksto sa New International Version, naa sa King James version pero wala sa New International o Revised Standard Version, like Matthew chapter 7 verse 22, Matthew 17:22, Matthew 8:11, Matthew 23:14 ug uban pa. Ilabi na kang Jude sa Matthew 18:11 nga importante kaayo nga wala sa gitawag nato og NIV. Okay, daghang salamat ani igsoon no. Di na lang ko tagsa-tagsaon sa pagbasa kining imong mga bersikulo nga gideklarar tungod kay aduna man say mga kamatuoran nini nga imong gipangsulti. Gani igsoon kining gitawag nato og NIV, nilusot na kaniadto way back 1956, usa ka tawo nga gitawag nato og nagproblema siya unsaon niya pag Bible study no. Kay sa dihang nag-Bible study siya, naggamit siya sa usa ka version, nagkaproblema sila sa usa ka text, busa naghandom siya kay usam ni siya ka engineer, ang iyang pangalan si Howard Long. So wala ko kabaloon sa iyang status, basic empleyado o dato ba ni siya kay dali man niya natipok ang usa ka tip committee nga diin kini nga committee na himong active niadtong 1965 unya ilang gistudyuhan pag-ayo ang pag-translate sa mga balaang kasulatan gikan sa Biblia Hebraika o nasad ang gitawag nato og Dead Sea Scrolls ug uban pa. Unya aduna sila nakahubad sila na igsoon nga gani niabot ni anang nagitawag nato og 1978 na purma na kini o na publish na kini. Unya imo makita nga na-update kini sa panahon sa 1984. Gani naay bag-ong version pagid ani igsoon ni gawas niya itong 2002-2003 gitawag og Today's New International Version. Pero kini siya nagtry siya pag-accommodate kay ngani magud mga pinangga sa Biblia na ay gitawag nato literal kaayo nga translation og aduna siya gitawag nato og kanang thought for thought nga translation og nasa idea for idea. Kining literal translation gitawag nato ni og gitawag nato igsoon og word for word, literal kayo nga pagka-translate nga mura gitawag nato og kung unsay naa dito sa original gikwaan gyud og equivalent. Ang example ana igsoon kanang gitawag nato King James version. Ang example usab sa gitawag nato thought for thought nga translation, kining gitawag nato og American Bible no. O kining gitawag nato og idea for idea nga gitawag sa uban og paraphrase. Example ana ang Living Bible. Now kining New International Version igsoon naning kamot sila nga ma-accommodate kining tulo. Gitawag nato literal translation, thought for thought o kining gitawag idea for idea. So ilang gipaningkamutan. So daghan sila og mga gikwaan usab niini nga mga translation. Pero sulgihan ko kamo mo diferensya siya pero dili mo diferensya ang message. Adunay posibilidad nga naay teksto diri nga wala dito spikas. Nagadepende kung unsa nga Greek manuscript ang ilang gina-apply, no? Kay there were 5,000 kapin ka mga Greek manuscripts. Ingon mo ba gani nga makasiguro gid nga kining Biblia tinuod tungod kay aduna kay sa kag 5,000 kapin ka mga Greek manuscripts. So ato nakita nigsoon nga naay translation nga literal translation, naay translation nga thought for thought, nasa translation idea for idea. So ang King James version is literal na siya nga translation, unya word for word na siya igsoon, unya kining gitawag nato og American Bible nga nakita nato ni sa mga bisag di sa ato mga balaan nga kasulatan. Na gitawag natong thought for thought o kanang Living Bible nga i-extendel idea for idea o kaning New International Version na ningkamot sila nga ma-accommodate nila kining tanan. Pero aduna lay mga ginagmay nga kanila imong gipangsulat diri tama ni siya. Gani ang Baptist igsuon niya atong 2011 nagdeklarar sila nga dili sila moangay aning New International Version kay ang grupo sa mga Baptist igsuon usa ra gyud giilan nila nga Biblia nga kumbaga walay sayop no sa iyang pagka-isya mao ra gyud ang King James version no. Ang yang uban kay Old English man ang King James version adunay mga gatos more or less 100 ka mga archaic words diha nga diin nagkinahanglan og panabang nato nga mahibaw-an nato na sa karaan man na siya og mo nang natukod ang New King James version usab nga pag-accommodate aron masabtan kana siya nga mga punto. Og alang sa Seventh-day Adventist Section, walay version nga
gilabanan sa Seventh-day Adventist. Kay kung adwa may version sa igsoon nga perfect, tanan nga mga kay wala naman tong original. Ang naa sa ato igsoon, copy na lang sa original. Copy of copy of copy of copy sa original igsoon. So, meaning to say, pero dili sa taingon nga sayop gina ang mga message diha tungod kay labi na nga 5,000 kapin ka mga Greek manuscripts. Imo makita na diha ang gidawag nato Codex Sinaiticus, Codex Vaticanus, Codex Alexandrinus, nga diin mo pamatuod nato nga wala na sila nagkasumpaki no kung imo gina siyang panglantawon kanang mga butanga. So far mo kini ang gitawag igsoon sa ato nga diri nga mga gitawag natog mga punto. Okay? Arita sa pikas igsoon nga mga question.